Hello mga idol, mayong hapon mga brothers and sister in Christ. Karon is time check is alas 2:30 sa hapon, 2:30 PM, bulan February 4, year tuig 2025. Okay. Yan nasa ko karon sa Bible sharing, short Bible sharing. Okay. Adunay duha ka pangutana. Duha ka pangutana. Una nga pangutana, nahigugma ka ba sa Dios? Ikaduha nga pangutana, miila ka ba sa iyang ngalan? Atong basahon ang Daang Testamento, mabasa sa Salmo chapter 91 verse 14, nag-ingon, ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panalanginan ko kadtong miila sa akong ngalan. Amen. No? Sakto, duha ka pangutana. Una nga pangutana, nahigugma ka ba sa Dios? Kay ang tubag, luwason kadtong nahigugma kanako, nahigugma sa Dios. So luwason nga kadtong nahigugma. So muning tubag sa unang pangutana. Ay ikaduhang pangutana, miila ka ba sa iyang ngalan? Kay kung miila ka, ingon diri og panalanginan ko kadtong miila sa akong ngalan. Wow. Diba? So kaning duha ka karakter, no, nindot kayo nga minsay. Gawas nga kanang nahigugma ka sa Dios, luwason ka, gawas nga luwason ka, panalanginan ka, lig-on kayo nga proseso. Diba? So naman po'y miila sa ngalan sa Dios, pero wala na higugma. So kailangan kaning duha nga karakter, nahigugma ka sa Dios, miila ka sa ngalan niya. Sa to pa, niila ka tungod kay nahigugma ka tungod sa iyang pagka-Dios, tungod sa iyang mga binuhatan ni Kristo. Miila ka siya ngalan nga siya Dios. Miila ka siya ngalan nga siya balaan. Miila ka siya ngalan nga siya ang atong